Mas mubo ang kaso sa mga firecracker-related incidents karong Kapaskuhan. Mao kini ang gikumpirma sa Health Education and Promotion Officer sa City Health Office nga si Joscoro Nunez. Sa kanhing pito ka injured sa datos kaniadtong December 21, 2019 hangtod January 6, 2020. Ug sa duha ka injured kaniadtong tuig 2020 ug 2021, gikan Disyembre 24 hangtod 25 tuig 2022, duha pa lamang matud pa ang nataho sa CHO. Ug sa duha ka injured, human natambalan, dayon man kining nakauli gikan sa ospital. Ang rason niini, ang mga pabutong boga o kwitis. Doon sa less than 10 years old, ang naka-injure sa kanya is yung buga, yung improvised na firecracker, yung parang kanyon na gawa sa mga lata. Tapos yung sa 20 to 29 years old, ang naka-injure sa kanya is quitis. Pinaka-common talaga yung quitis. Kahit na last year, may dalawang naitala na injury last year, quitis din yung dahilan. Maong ang residenteng si Marilyn, residente sa Purok New Bohol, Barangay Kalumpang. Turotot na lang ang ginapalit sa iyang mga anak aron malikayan ang mga susamang insidente. Wala lang siguro ma'am, oy, kay delikado kayo. Sa akong pamilya lisod pud kayo ma'am, sige tagpabuto tapos gasto na pud kayo ma'am. Karon pangapigado kayo. Si Josephine, residente sa Barangay San Jose, mahadlok matud pa kini sa mga pabuto maong sa iyang mga pag-umangkon, mga alternatibong pagpabuto. Ilahang ginagamit sama sa mga sako. Kay mas safety ma'am good kung walay pabuto. Oo. Kay kasagaran makita ra ko sa TV ang mga kamot sa mga bata na nga pungkol. Mao ang ginapabuto nila dito karon kanang sa mga bata kanang nagahimo sila sako good ginapilo-pilo nila. Una ilang ginaana. Tuig 2017, nagpagawas og Presidential Executive Order No. 28 nga nagakontrola sa mga paggamit sa mga firecrackers ug uban pang mga pabuto. Tuig 2017 usab, nagpagawas og Executive Order No. 73 ang lokal nga panggamhanan sa Jensan nga nagahatag lamang og designated na mga lugar aron ipahigayon ang mga fireworks display. Apan kinahanglan gihapon og permit gikan sa PNP, BFP ug local government unit. Sa bag-ong gipagawas nga Executive Order No. 84 sa LGU, giawhag usab ang katawhan sa Jensan og mga alternatibong noise-making methods aron iselebrar ang bag-ong tuig. Gani sa mga generals nga gustong mopalit o mga pabuto, adunay tambag ang presidente sa Jensen Fireworks Association. Sana po lahat ng gustong mamili ng fireworks, kung magpunta lang tayo dito sa official fireworks display center, huwag tayo magdala ng mga bata kasi para maiwas kasi hindi natin alam ang mangyayari. Panawagan sa City Health Office kung mabuthan man og pabuto, kinahanglan matud pa na hugasan dayon ang parte sa lawas nga nabutuhan. Tumawag agad sa pinakamalapit na mga hospital o kaya sa mga rural health unit para mabigyan ng karagdagang lunas. Kasi yung mga ginagawa natin sa bahay, ano lang siya, parang first aid lang siya. At saka dapat, kapag for example may mga burns or may mga sugat, iwasan na agad-agad i-cover na mga bandage or mga cloth. Kasi in tendency, for example may burns, fresh pa yan siya tapos medyo sticky. Baka yung band-aid or yung cloth or yung bandage magdikit dun sa sugat, mahirap na siya i-remove. Gani wala pa nahuman ang bag-ong tuig, apan nagalao man si CHO nga wala na matud pay firecracker-related incidents ang ilahang mataho sa bag-ong tuig. Di ba, ang saya ng New Year or ng mga celebration kapag kasama natin ng family, hindi tayo dun nag-celebrate ng Pasko o ng New Year sa mga hospital or sa ER. So, kailangan parating safe sa pag-celebrate nating New Year or celebration, kahit anong celebration. Eva Kaitom, Brigada News.